Handumanan sa kaawit. Ano pala siyang kaagi karoon? Maganing sa kalalaki nga nagpuyo sa Cebu City. Ang ato matatampo, nagdasangan nga, Waldron. Pwede ko manguyab ni mo, Rose? Bata pa man to, Waldron. High school pa ka to. Anong day? Ginang ko ta magsaba ko, lang nga, pwede na ta? Araw pa sa mga natay, inspirasyon ng eskwela ba? Ang tinuod, Waldron, no. Wa pa man ko kasuway uyab-uyab. Oh, mo ba? Mayo di eh. Kaya ako na mo mauyab. Unso? Isugot na date ko? Oh, padoon pa. Feeler sa kada? Rose, sige na, good na. Sige na. Suway lang, good na. Promise. Di na kita magkagubas ato pag-eskwela. Sige na lang, uy. Oh, imo na kong gisugot? Oo, mamugos man ka. Yes! Thank you! Uy, di ko gaksa, uy. Tingaling makita ang tag-isra din. Sorry. Nalipin ako. Yoy, amigo! Isugot mong Rose? Siyempre, gwapo ko ta. Nya, seryoso yung ganang Rose, amigo. Seryoso eh, amigo. Kasin ako sa Rose. Pag first day pa lang nato. Ano, amigo? Nibaw na po kong chicks boy kay amigo. Basta hindi mo sanang i-appeal sa mong listahan, ha? Hindi ka na may tabo. Kay, love ka na ko si Rose. Babe, taod-taod naman dito, no? Mura gahapon ako ng uyab mo. Sipin naman sa mandeta. Maulagi, babe. Basin ba akong makadubay tabi ba? Kaya mo na akong ilisan. Ha? Ano good? Hayahin na ako, ha? Nauyab di ka? Ikaw noon. Kasi mangita kaglain. Dili, no? Love, nakakayot ka. Basta, babe, pun, makalis na ta. Kunya, magka-graduate na ta. Mangita di kong trabaho. Ano magkatigong ko. Kunya, pagkasalin ta. Dugay pa na mahitabo, babe. Uy, mga bata pa kakayot ta. Basta ako, babe. Magpakalig-on gid ko para maabutan ng higayon na. Mausag ko. Manglaag taog nga, babe. Makibaton? O, sige. Pwede na. Sabado bitaw. Mag-mall ta. Daman ang dami nga isla kutsara o sinidor na yan. Saburon? Sure. Mapagawas ng tanong kinanglan ng mga usa. Kasayo ba ron? Para ba nagbisitas ka pa? Sa kina, ah? Busy ka sila mama? Ma, unta din na, ah. Busy ko ni mo. Na mga bisita si Lolo ni mo gikas Mindanao. Ang uban ana mga paryente ra nato didto. Nasay uban nga mga amigo lang ni Lolo ni mo. Oh, mo ba, ma? Tuod, ma. Mulak ka na ba di ko ron? Asa man ka nga sabado man ron? Ayaw lang sa glaag. Uy, ug lakaw. May nang niaka ron makatabang sa kagabi-abi unya nag-abot sa mga bisita. Mao ba, babe? Di tama dayon ron? Oh, babe. Kinam ko kalit-kalit nga mga bisita sa bahay. Patabawon kong mamag abi-abi nila. Kuan, next time na magmahul ha, babe? Okay ka? Sige, babe. Uy, kaso, uy. Next time na lang. O sige ha, babe. Mutabang kong mama diri. Okay, babe. Bye. Waldred, dali na. Na mga bisita ni Lolo ni mo. Ay, tayong pag-abot, mga igala. Kagwapag ko na babayan ha. Kapag ko na masutin eh. Kinsam ka na siya? Jen, apo. Dali, dool. Dool din eh, kay ipaila-ila, tika. Oh, unsalo? Ay, pauning akong apo, si Waldren, pre. Bagay ni siya sa imong apo, pre. Mauli Mga ki, pre. kareksyon kaayo. Mauli ki, pre. Morning ako nga pupupi, si Mariel. Maayong hapon. Maayong hapon sa ditay. Mayong hapon. Ay, lahi ra gyud og pahiyom, pre, da. Basta mga batanon pa. Mao gyud. Waldren, ikaw na'y abi-abi ni Mariel, ha? Ayaw pasag, eh. Oo, sige, sige long. Nice kayo yung bahay, no? Dako kayong loan dinis gawas. Oh, lagi. Kang lolo man din eh. Wa may lang anak si lolo. Ato ang mga mama. Maong niya din eh. Nagunsa din mo din sa Cebu. Ang ako naman ko ang lolo ang muanhi kay dugan na dahil silang nagsabot sa imong lolo nga pasuroyon sila din sa inyo sa Cebu. Kuyog ang uban nila mga amigo nga taga Mindanao ra gihapon.
Oh, pakibaw na ako nga mo ani si Lolo. Namugos pudayon ko nga mo kuyog. Kay dugay naman gid ko nga gusto mo ani si Bo. Mo ba? Magdugay mo din eh. Mga sa kabuhan di tingali. Na may igagaw si Lolo po din he. Adto rami dito stay, dang bakasyon. Kung panalit gusto kong mulaag ba, unya, wamang kumasuhito sa mga laaganan din he. Pwede ko nimo kuyugan? Mo babay? Unya si Rose. Ang saawan ni mo? Oh, uyab ka pamigod. Amiga ram ko ni Mariel. Na, masinasa na pa doon ba ya? Uy, kaluoy lang gud ni Rose kung mahitabo na. In love bro kayo ni mo? Bay, Babe, tagsa na lang lagi kay kamu-text na ako. Basta na asbay. babe, sorry ha. Nabisi lang ko. Okay ra, babe. Uy, kasabot ko. So, manglaag na ta this weekend. Sige, sige babe. Motext lang ko nimo kung asa na magkita. Or, pwede ka nga pito sa inyo. Pag-taxi lang ko. Uy, kinsa man eh? Number man. Hello? Hi, Waldren. Kinsa ni? Dali apod kalimot. Si Mariel bitaw ni. Nangayo ba kayo ko sa mong number? Ikaw mo gud eh. Nanawag lagi ka. May tuyo ka? Busy ka karon weekend? Ganahan unta kong mulaan. Mo ba? Kanang Mariel, gusto na ko nga banante ka pero saon man nga naam ko kuy lakaw. Kami sa akong uyab. Ay, hala, mao ba? Nanaday kay uyab? Abi na kong single pa ka. Naan na lagi? Sayang wa na day ko'y chance. Mariel, Ang sabay? Wa ka makasabot sa mong gibati nga itong Mariel? maul ki ba eh? Muram ko gimingaw niya. Uy, sure ba eh? Basin ba yung nakalitan lang ka? Kay guwapa siya? Dili ba eh? Lahi gud. Bisag sa una pa na ako pagkakita niya. Doon na ako'y lahi ka pagbati pa rin niya. Ako ang gipugan kung kay na si Rose. No. Ikaw bay. Buhat akong asa ka malipay. Pero bay, way mahayay ha? Di galing malimot ka. Galing malimot ka. Guwapa sa bitong uyab di mo. Usan na kasi mana. Huwag mabalik lang Mariel sa Mindanao. Tingali, dili na ako magkakita niya. Haos to. Ako siyang tiksan. Magkikita ko niya. Abi na ko, dili na gyud ka makikita na ako. Hapit naman gud nimo balik sa Mindanao. Mao bitong nagkikita ko nimo. Kay tingali, dili na ta magkita og usab. Unya, asa man taron? Mag-movie house ta. Waldrin, thank you ha. Abi nimo, nalipay kaayo ko nga nakikita ka nako ron. Ingon masud ko Mariel. Abi mo, una pagkakita pala nako nimo. What makasabot ko na fail. Parehas di ay ta. Imo man gud kong gitutukan. Mariel, Waldrin, imo man gud kong gihagkan. dili ko gusto magmahay. Kaya wala ko ma-express ako na feel sa babae nga ako nagustuhan. Waldrin, Pag ambisan yung biyahe ha, ngawon ko nimo. mingawsad ko nimo Waldrin. Huwag ikalibutan si Rose ako nabuhat. Hangtod na lang nga na-college mi. O hangtod na sad nga nagkabuwag mi. Tol kay nakakita siya mas better kay nako. Ambot kong ganong wa sa kumawili niya. Siguro kay toy na, sige kay pami-communicate ni Mariel. Sa pagkakaroon, wa ko uyab. Ug ako lang nahibaw ang gikan ni Mariel nga nanak ko na siya uyab sa Mindanao. Dinhi na nagkutob. Daghang salamat RMN. Ayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon. Ini ang akong suliran. Ilabi na ninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Batha. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suliran. Ako di ay si Marjorie, hingkod ang pangidaron. Inyo ug may usa ka buok anak. Taga Kudkod, San Carlos, Negros Occidental. Pero may kumaminaw sa inyong programa kay naagid ko makuhang leksyon. Ning higayuna, ako na mismo ang magpatabang ninyo. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa nahitabo nako sa lisod kong pagbuntis. Aron niyo sabtan, sugdon ko dihang sayo kong naminyo sa edad nga 14 anyos sa akong nabana karon nga si Albert. Ingon ini ang mga panghitabo. Gusto kang magminyo, Marjorie. Ala, pagminyo. Uy, nayabag ka di Arturo? 14 anyos pa nang imong anak ko eh. Ay, gusto naman tingalin siya magminyo kay nag-uyab-uyab naman na. Hastilan, di ko mupugong og anak. Kanata, mahuman ako sa akong obligasyon niya. Yun na, kinsa ba nang imong uyab-uyab ha, Marjorie? Pila may edad ana? Si Albert pa, ug 19 years old na siya. 19 years old na na. Hingkod na. Kamao na ng mudaan nimo. Hala,
Bahala naman kung gusto magminyo og sayo. Kapoy, kaya nang pugong-pugong ninyo nga, dili na maguyab-uyab. Pero na, sige, magbuntis niya, mo nang, way klaro. Mas may nang magminyo ka. Minyo ka sayo, tanaw tag lalimbang kinabuhing minyo. Pa, Oh, ano hilak man ka? Wali ka malipay nga misugot ng imong papa nga mag-ipon ta? ibaw man ko. Nga suko man to siya ba? Mura kog iyang ginginlan. Na, ay napaghilak. Importante nga may pagtugot nila nga itong baton. Ayaw ka bala ka, Marge. Ako'y bahala nimo. Ug okay raman siya na ako nga ginikanan nimo. Albert, Magminyo ka naman gid ka ha, Albert. Kay niya naman gidamo naman ni Marjorie dinis ato. Kinahanglan responsable ka na ha. Imong responsibilidad na kinis Marjorie. Kay gitugyan na kanimo kinis Marjorie sa iyang mga ginikanan nimo. O lagi nay. Ako ni bahala ni Marjorie. Nala sige Inday. Dayon sa amo. Og pasensya ka na dinhi sa amo ha. Perte gyud intaw na mong pobrehha. okay na nay. Ang importante nga mag-uban namin sa inyong anak nga si Albert. Marjorie, daon sa ka man. Nay, lamay kayong isuka. Bisan mapapoy kaon. Uy, mabdos ka na tingali, Marjorie. Ha? Ako mabdos, nay? Murag, duha na pud katabuan nga ni as amo magpuy. Duha na kabuan sa inyong panagtipon ni Albert nga among anak. Maong mabdos nagkitingali ka. Ha? Mabdos na Uy, ko. ang pingi ka nang gimabdos mo ha. Kain taon ka bata pagkidunta ni mong gimabdos. Uy, 14 anyos ka pa. Pero usaw na naman na. Ato na lang nang dawaton. At timanon o pagkatawho. Babae ang una tang anak, Marge. May ipangana ka niya? I-combine lang nato ang atong duha ka pangan, Albert. Algerie. Aljury? Albert ug Marjorie. Mao na, Oh. Algerie. Okay sa pangana. Kay na ang duha ta ka pangan. Okay, siya si Aljury. Oh, mabdo sa sadagi ka, Marjorie. Mura ma. Unsay mura? Kaglaro na imong tiyan. Pwede ka pa check ka ba na? Unya na ma. Kay wa pa mi kwarta. Uy, siguro na kadto sa sentro. Kasi ingon na ba nimong edad nga magaging panganak? Uy, di pa ginaangin paanggo na sad. Kay bata ka pa kaayo, uy. Nya mo pa biyay ka tuig sukat sa una mong pagpanganak. Ha? O lagi, huwat sa. Kay badbaron ko ang imong hikot. Ibalin lagi tika. Agay! Agay, kasakit sa akong bata. Magilas magin sa among baka. Agay! Kasakit! Tabang! Nabuntis na unta ko sa among ikaduhang anak. Diyang kalit kong gidasmagan sa binuhi na mong baka. Onya, Lalo na dugo ka man, Marge. oh, basin og dinari ni sa bata birth. Ha? Dinagol. Lagi, kay numdum ka. Sa una kong pagmabdos, ani man sad ko. Nagdugo sad ko. Hinaot nga mauraon ta na. Gidas magana baka kas binuhin atong baka. Unya nabatang gid ka. Basi na nga tong anak ba? Oh. Birth, kasakit sa akong tiyan. Domingo pa ito nagsugod ang akong pagdugo. Ug Huwebes na ron. Gibati na akong naluya naman ko, Birth. Nagkasakit man sa good. Gikapoy na kong inutong sa kasakit. Usahay, mapaong na nga akong pananaw. Ginoo ko. Unsa man nato anak nga matay ko taron? Ato si Mama, paliw. Ay, kinuo ko. Nakuhaan ka man, Marjorie. Ang akong anak. Ato nag-hospital, Albert. Wala lagi may kwarta ma. Unsa? Uy, mangita tag paagi. Kay basig maunsa ng inyong anak. Mangita tag tabag sa atong mga kaila o baka silingan. May kani kay nadali niyo og daang pasyente. Swerte nga nadali niyo sa wapay alas 6 hapon. Kay 76 lay dugoan niyo. Dok, Ubos sa kay yung dugo. Maong admit kita ha? Kay delikado na ang kahimtang sa pasyente. naunsa naman ko ani Albert, eh. Sukad ko makuha isa ikaduhatang anak ba. Dali naman ko mabugahat. Bisag dili kay bugat ang akong asahon. Unya, magdugo dayon ko. Magsakit ang akong tiyan. Unsa? Duga na ba mawa ang pagdugo, Bert? Basing may sama ding ilawom sa akong tiyan, no? O baka bunog. Nga kung mangusog ko, madugo. Ha?
Kuya, wasap ko na. Ug tan-awar ko ning ibabaw sa akong puso, Bert. Mupuwasap ni siya kung musakit ang akong tiyan. May samad lagi siguro ning ilawom sa akong tiyan. Ug nilapos sa gawas sa akong tiyan ang bunog. Ug mauning napuwa. Unsa? Nakapa-ultrasound ko, pero okay naman ko ng akong tiyan. Apan natingalan gyud ko kung nganong musakit ang akong tiyan ug magdugo dayon ko. Ang ako mga pangutana mo kining musunod unang pangutana. 14 anyos pa ko dihang unang himabdos. Mao ka to ang nakuha nga ikaduha kong gimabdos tungod kay dili pa anda mga akong matres. Pero okay naman gud unta ang una kong pagpanganak. Ikaduhang pangutana. Sukad ko makuha dali na kay ko mabughat. Magsakit akong tiyan ug magdugo dayon ko. May samad ubon ug haning akong tiyan sa ilawom, maong mudugo kun mabughat ko. Pero nakapa-ultrasound nako. Okay ra man sad kuno ang akong tiyan. Unsa man ka di ni? Ikatulong pangutana. Gusto unta akong manarbaho sa gawas. Dili ba ko pwede ingon ani ang sitwasyon sa akong tiyan? Kay may mupuha man gud ibabaw sa akong pusod kun mosakit ang akong tiyan. Lapos ka ni sa hubag sa ilawom. Ikaupat ug katapusang pangutana. Gusto sab akong bana nga mangayo og anak nga lalaki. Apan mahadlok na ko nga mabuntis ug usab tungod sa akong kahimtang. Delikado ba sa bata kung mamabdos ko usab? Palihog tabangi ug tambagi ko. Kini ang akong suliran, Marjorie. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw dinhi sa tong programa, kini ang akong suliran. Kumusta naman mo? Once again, aniya na sab ako si Dr. Rene Obra magig-uban kaninyo sa inyong suliran, sa inyong mga kalibo gumunhap sa kinabuhi. Muhatag og tambag og solusyon sa mga problemang punto medical, personal, emotional, behavioral, psychological og problema sa mga ginadiling drugas. Ang inyong mga legal problem, pagatambagan ka na sa akong na-miss na gyud kayo nga partner, no? Dugan ako kakita, ato ni Elaine Bathan. Mga tambag sa inyong mga legal ang mga problema. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa inyong mga sulat-suliran diri ka na mo. Pwede ka niyo ipadala sa atong email, suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran, official writers page o diri sa atong buhatan sa 3rd floor UCR Martinez Building, Osmeña Boulevard, ning Dakbayan sa Sugbo. Well, hay salamat nga naa na gyud tay mga vaccines, no? Daghan na gyud kay tag mga available nga vaccine nga nangabot, pero dili pa gyud enough nga makahatag sa tanan ng mga Pilipinos kay 100 million ba yata kapin na pila ra nang nangabot, mga thousands lang, no? So gikan sa Chongwa Hospital Pediatric Alumni Association, ang upat ka mga vaccines nga na-available rin sa Pilipinas karon, ito dimension ako, bisag unsa ani, not one of them is the best, no? The best vaccine is whatever it is, no? Nga inject sa imo, no? May nga may na lang ni kaysa wa. Pero naay mga advantages and disadvantages. So kung unsa may available nga vaccine dinya sa inyong lugar, o bakuna na lang mo, ha? Oo. Ang bakunahan katong 18 ngadto sa 59. No? O katong mga seniors naasay direkomendar nga mga brand, no? Paminaw lang mo sa atong mga healthcare personnel dihang dapita, no? Kung asan dapita mo nagpuyo, no? So ang ato makuto nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga whatever you do, make sure that it makes you happy. Of course, ano mo himo mo kung butang nga dili makalipay nako. Napo kay paabot, no? Labi na sa atong mga parinti na to da Southern Leyte, no? Ngayon lagi na sila nga magkapamili kasi mo mga amigo, pwede ka magkapamili sa mong parinti. Pero dili may nontanan, pura gaba lang sa ning uban pod. Mailag may hinanglan, ug ikaw may hinanglan, so lingion baga. So mao nang usahay ako mag minalditon sa kog gamay. Katat-on kog leksyon ba. So ngadto sa akong bot pasabot, kasabot mo kinsay akong pasabot ya, labi na taga-sugod. Mailag kamoy manginanglan ako, ug ako'y muhangyo niya wa gyud. Okay, so nasaba ko gamay. Naglagot sa ko, ako Dr. Rene Obra maglagot sa ko, pareha na ta. Okay, tao ra gud ta, no? Ato magtatampo ko ng adlaw si Marjorie, no? Marjorie bay pagbasa ni taga Kudkud, San Carlos, Negros Occidental. Mayong pagpaminaw day ni Roslyn Bilando, Rimni Rialman, ni Ifi Masyon, ni Via Bermoy, ni Vimil Karta ug ni Belma Sumarana. So salamat kayo sa inyong makanunayon nga pagpaminaw sa tong programa kay balikon ako sa makadaghan. Numero 1 lang gyapon kita
nga radio station dinhi sa Sugbo o Kabisayan ug Mindanao, may kung pagtuo kita gyapon numero 1 tingali, no? Dili ko sure ana, pero sa Sugbo sure ko nga numero 1 ta. Unang pangutana, 14 anyos pa kong unang ninabdos. Mao ka tong nakuha mao ka tong nakuha ang ikaduha kong ginabdos tungod kay dili pa andam ang akong matris. Pero okay naman gud unta ang una kong pagpanganak. Well, pila na edad nimo Marjorie? 40, no? So, naatay giingon nga early pregnancy o niya naasa gitong natog late pregnancy. Kaning early before 20. Kanang mga teenagers, kagana ramang katong naminaw ko sa balita, dagana kayong mga nakaroon nga mga teenagers pa. Ug katong mga above 35, later pregnancy na to, no? These are mga high risk group, no? Either early 20s or more than 35. More ang percentage sa mga miscarriage, bleeding, o simbak ko lang ectopic pregnancy kanang wa sa lugar, no? Wa sa uterus kundi nas fallopian tube o kining pag-develop og kitawag na to HMOL or HIDA-TD4 mol, no? TD4 mol, no? HMOL. So daghan na kayong mga 10 pregnancy karon, no? So bot pasabot kanang mga 10 pregnancy kanang tago-tago baya na sa mama ug papa kay madlok mahibal-an nga nagbuntis, no? Date siyang boyfriend niya nabuntis, wa pa man maminyo kasagaran. So mo na nga walay proper care, no? Di ba naman to cell center prenatal kay maulaw man. So mo na nga magtago-tago more prone to develop some complications. Kaya di man mamonitor sa midwife o sa nurse o sa OB-GYN. So plus the psychological effect, no? Nga di siya paridi nga mo pregnant ug mahimong mama. Dako ba kay nag-impact, no? The psychological stress mo nang natay mga gitawag natong mga kanang postpartum depression or postpartum psychosis. Daghan kong pasyente ana. Daghan kay more than one na nga refer because of unusual behavior after manganak kay ang psychological side is has to be taken into consideration o ang iyang not only psychological but financial, no? Kay dili ba na ready pa ang mga bata pang manganak. So mao nay mga hinungdan kay walay akong balikon proper prenatal nga paggalam kay magtago-tago man, no? So ako rin ingon nagtago-tago ka Marjorie, but mao na in general hinungdan nga no nga kung early pregnancies taas ang risgo sa mga complication. Okay? Ikaduhang pangutana. Sukad ko makuha dali ra kaayo kung mabughat, magsakit ang akong tiyan ug magdugo dayon ko. May samad o bunog kaha ning akong tiyan sa ilawom maong mudugo kung mabughat ko, pero nakapa-ultrasound ako, okay raman sab kuno ang akong tiyan. Unsa man kahadiay ni? Pa-check up yung ka, no? OB-GYN, na? I'm not sure kung ang pag-ultrasound ni mo nakuan ba ka sa OB-GYN, no? Kining OB-GYN, mga medical doctors ni sila nga nag-specialize sa mga problema sa babae, especially sa pagpanganak, pagbuntis, no? Pagbuntis, pagpanganak. Naamo gud ni kita ngantong hormonal problem. Ug usa sa mga posibilidad katong ning-agi nagpanganak o nag-abortion pa pananglitan, kung naay fragments or part sa placenta, tissue nga nabilin dito, itawag na itong incomplete abortion. Normally, kining miscarriage mo take talig nga 2 weeks to pass. Okay na. Ang mga doktor mo hatag aning kanang mga tambal mo lagi na criminal abortion is not allowed man diri sa atong lugar, no? Wala ta maghisgot dinhi og kanang criminal abortion kundi therapeutic or kanang rather preventive nga kuan. So naay mga itambal ang mga doktor nga ma-minimize ning mga problema ha. So akong balikon posible nga naay mga placental tissue nga nahilin didto ug mao na nga musakit, no? Magpatan-aw gyud ka. Ultrasound din speculum exam kung sa may hinungdan og OB-GYN gyud ang mga expert niya ni, na? Yes, I'm glad nga nagkapa-ultrasound ka. Ikatulo, gusto unta kong manarbaho sa gawas. Dili ba ko pwede kong ingon sa sitwasyon nako akong tiyan? Kay may mupuwa man gud ibabaw sa akong pusod kung musakit akong tiyan.
lapos ka ni sa ilawom ang hubag. Lisura pagtubag ni mga anak, no? Ang ultrasound na gud, no? Mo all full physical and neurological check-up. Pero ako kay kasulti nga anybody nga who wanted to go abroad, mo undergo ba yan siya physical, neurological, neuropsychiatric, uban pang mga requirements, no? So mo submit yourself lang ka. Kung mapasar ka rin, maka-abroad ka. Kung pananglitan na kay mga problema, para ng mga seaman, no, sabi mo, dool na ko, Dok, tubangi ko, kay di na ko kabalik ko, panakay, nga naman, kaya na ko fatty liver, pananglitan lang ba, so, mga seaman nga dool na ko, kung wag tayo mahimo, ani, ato lang siya timbalo ng fatty liver, yung balik ka dito sa, naman na sila, inunta inside nga, mga medical team, na mo examine, kung after several months of treatment, kung mawa na ng imong fatty liver, pwede na ka maka-abroad. So, disinistro sa imo, kung pang-apply lang, kunya, submit yourself for examination. Kung mapasar ka din, pwede ka mo abroad. Kung na findings, na ato lang sang Korean. So, kung mayon kag nilapos minas ilawom, napituhan ba dito, sa pagkakaroon, maglisod kong tubag, gawas kung naipasintar sa ako ang result sa mga diagnostic procedure. Mao na nga, magpa-laboratorio ka, in addition to the ultrasound, medyo flat fit of the abdomen, unsa pa man diha, nga himuon. Okay, Marjorie? So, ikaupat og katapusan nga pangutana. Gusto sa akong bana nga mangayo og anak nga lalaki. Apan mahadlok naman unta kumubuntis ug usab tungod lagi sa akong kahimtang. Delikado ba ang bata kung nabdos ko og usab? Magpagam lang ka, ha? Labi na kay 40 na ka, no? Magpagam lang ka sa ubigay ni. Before, during, and after sa imong naplanuhan nga paghatag na sa imong bana o anak nga lalaki, no? So, tagaan man ka na nga to sa health center or sa imong ubigay ni og folic acid, no? Kining folic acid mo prevent niya sa di mahingon og totally good nga maka prevent 100% pero magka minus-minus sa mga kaso sa mga congenital anomaly sa baby, no? Mo increase ni siya sa inunta pagpugong nga simbakulag mag-miscarriage ka. Kay labi na kay may history, no? So magpagam lang gyud ka before, during and after the delivery, no? Sa imong pregnancy. Okay, hinaut na na-satisfied ka sa akong tambag nimo, Marjorie, no? Akong klarohon, ako si Dr. Rene Obra, usa ko ka medical doctor. O kining ubigay ni nga subject, amo gining istudyohan sa una. Pero di gyud ko sama ka expert sa mga ubigay ni. Nga mao gina ilang gitutukan. Ug pangutan-on ko nimo mga psychological problem kana pasalig ko kay psychiatry man nga akong expertise, no? Tan-on ko nimo about mga shabu, marijuana, cocaine, heroin, mo na akong pamahaw panyudtog panihapon. Ngadto sa wa maswito, obra maestro ko, ha. Nagmaestro ko sa mga medical schools dito sa Sugbo. Mao nang medyo may pagkatabian ko. So mao na, no? Duol og ubigay ni kay para nga mag-guided ka sa imong naplanuhan nga mahatagan nimo lalaking anak ang imong pinalanggang bana. So daghang salamat sa inyong makanunayon nga pagpaminaw sa atong programa. Kini ang akong suliran. Hinaot nga aduna na sa kamoy nakuto nga mga pagtulunan karong adlaw. Ug mapasalamaton ko sa akong mga kaubanan ri sa among grupo, ang atong mga scriptwriter, ang atong manager, atong mga talents, grabe kay ni sila Gawas yung mga gwapo-gwapa pa, maayo talented jud kayo, no? Makahila ka, makakatawa ka, maayo gyud mo gyud drama gyud. So once again, ako si Dr. Rene Obra, with my partner aton ni Ellen Batahan, maningkamot ra gyud mi nga makahatag og kulor ug kinabuhi sa inyong mga gipadala nga mga sulat-suliran ri kanamo. Ayaw pangluod ug ayaw kaulaw, maikog pagpadala sa iyong mga suliran kay kita ang tanan way exempted na ay mga suliran. So, magbainan tayon ta sa COVID. Ug kung naay vaccine available na sa inyo diya sa Negros Occidental, San Carlos, kumusta mga bayawa diha sa inyong pantalan? Magpabakuna lang yun. So, daghang salamat. Gikan ka na mo sa Radio Mindanao Network, Radio mo nationwide tatak RMN, o maayong adlaw.